Maigsoon ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang ebanghelyo karon maigsoon nagpadayag kanato ang dakong gugma sa Dios sa mga makasasala. Nini ikalimang Domingo sa Korisma, kita gipahinumduman kung unsa kamaayo ang Ginoo. Siya mapasayloon og dili mahukmanon. Ug kanunay naghatag kanato og ikaduhang higayon diha sa pagbag-o sa tong kaugalingon. Dunay duha ka pagtulon-an ni nga makuha nato nining maong ebanghelyo. Una, kinsa man kita nga mohusga sa atong isig kaingon. Mao kini ang dakong pagtulon-an diha sa ebanghelyo karong adlaw. Adunay gidala sa mga Pariseo nga usa ka babaye nga nasakpan nga nanapaw. Ug sumala sa balaod sa mga Hudiyo, ang tawo nga mananapaw pagahukman nga pagapatyon pinaagi sa paglabay og bato. Apan si Jesus wala magpalingla sa mga Pariseo ug nagpatigbabaw ang iyang pagkamapasayloon sa mga babae. Maigsoon kadaghanan nato dali ra kaayo nga maghukom sa atong isig ka tawo. Bisan dili klaro nga basihanan o wala pa gani pamatud-an ato dayon silang pagahukman. Bisan gani og matarong kita sa katilingban ug walay makitang sayop natong binuhatan, wala gyapon kitay katungod nga mokondina sa mga tao nga makasasala sa katilingban. Kita pa kaha nga adunay mga tinago nga og dili maayong binuhatan. Angay lamang nga atong sundon ang panag-ingnan ni Kristo. Maghinahinay kita sa paghukom sa atong isig ka tawo. Kaduha nga adunay panultihon nga nagkanayon, what we do is what we define as. Unsa gani ang atong mga pagabuhaton, nagpadayag kini kung unsa kita. Mao kani ang nakaayo sa atong Ginoo maigsoon. Gipahinumduman kita unsa ang sakto ang angay nga pagahimuon. Sa katapusan, gitinguha sa Dios nga mopadayon kita sa atong kinabuhi. Matud pa sa ebanghelyo, lakaw na og ayon na pagpakasala. Nga human kita giluwas, ang matag usa kanato adunay pagpaningkamot na dili na magpakasala. Mito ang Ginoo nga kaya nato ni. Nining panahon sa Korisma maigsoon, ang matag usa kinahanglan nga unta kita andam diha sa paghinulsol o pagbasol sa atong mga nahimong kasalanan. Maigsoon mo kana ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw. Hinatunta nga Dios kanunay maguban kanato, paghatag ka na itong kalig-on diya sa matag usa aron makapadayon kita diya sa itong lawig sa pagtuo padulong ito kaniya. God bless sa itong tanan og maayong adlaw. Sa ngalan sa Mahan Anak ug Espiritu Santo. Amen.